Nagpalit tag itlog o kape mga amigos sa usa ka tindahan. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Maayong udto mga amigos, ning sulod ta diri sa usa ka squatter areas nga dapit sa amuha mga amigos. Te na maligya pa mo te? Kape. Not done mo? Oh, dito na lang. May tindahan dito nan? Oh, sige, salamat eh. So mga amigos, wala sila maninda o kape. Gitudloan ko nila nga ato ko nung kusunahan. Unya, first time na ko nisulod diri mga amigos, medyo kulba-kulba pod. Kay wakay ko masuhito diri dapita. Ay, tindahan diri te. Ubos? So padulong ko ubos mga amigos kay ang kasada diri na ay padung saka na ay padung ubos. Tindahan diri boss. Wah, dan magkapi din sa kuwan. Kene? Tindahan ka. Dire. Ingod to. So mao to mga amigos, nakitaan nako ang tindahan padung gyud siya sa ubos. Progikan ko padung ibabaw na mga amigos. Nya mao ni ilang tindahan padung ni siya ubos. Kanang loyo nako ana padung yun sa ubos. Nya ang kasada mga amigos gamay. Manang sikit-sikit ba ang mga balay. So doolan ni sa muang gipuy-an mga amigos kay subdivision man akong gipuy-an. Kani siya squatter nya dagang gapuyo mga amigos. Nya medyo kuyaw sad kung ikaw ba dili ka ilado nya kanang nisulod ka sa maong area ba madudahan ka nga usa ka kaasit. Pero napasalamat gyapon ko mga amigos kay safe ra akong pagsulod diha. So mao to mga amigos, nagpalit ko og itlog. Nagpalit ko mga usa ka dosina man siguro to. Oh, usa ka dosina. Nya nagpalit na pusog ko usa ka cup og kape, dili usa, mga usa ka dosina pud tong gipalit nga kape. Kay budget na ko para usa ka semana ba. Kana pong itlog mga amigos, budget po na nako. Kay kanang kada pamahaw nako mangita ko og itlog mga amigos. Away Paris ba. Unya sa pag-abot po nako ani mga amigos, day duha ka tawo nga gay standby dapit kilid sa tindahan. Nagtungab og readers ba. Igora po din tanaw sa kuha nya gagunit sa cellphone ya scroll. Unya nimbayad na ako mga amigos. Ako nabayaran ani mga 200 siguro kapin. Nya ning palit ko sa ka chicheria mga amigos. Kanang movie. Og mao to mga amigos, ako nang gibayaran ang akong gipalit mga amigos. Akong cash kay 500 nya 200 mini kapin no. So natay sukli nga 200 kapin. Wa ko kita sa naong sa tindera kay sirado magayo iyang kuan tindahan. Ang makita ra nako no ang iyang mga tinda. So mo to mga amigos akong gipasulod sa plastic ang itlog. Nangutana pa kung ati og dili ba ni siya mabuak te kay kanang nagduot-duot mga itlog. Ningon sa ate nga okay ra ko no kay ako untay pasulod sa triba. Sisa! Dahil ito lang sa post pa rin ang pula ng insiders sa player ng Korea ay binahagi na ang nagbibag na At loving baga ng pundao stao sa kwarta mo barangan Hitay. Klaro mo eh. Kuantas, ka na unong tao ka. Kaya dili. So mao to mga amigos, nakagawas na ta sa maong area o padung na ta uli mga amigos. Nagbitbit ta sa maong itlog o kape.